Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa Mindanao. 238 ka mga pulis sa Davao City nga giingong ibalhin sa BARM, mikatag sa social media. Apan Davao City Police Office, ni paklaro nga walay reassignment apan medical evaluation lang kini. Usa ka pulis sa Cogon Police Station sa Cagayan de Oro City, samdan hasta ang target nga motor napper dihang misukol matud pa ang sospek nga armado ug kutsilyo. Rider ug angkas nga asawa ug tulo ka menor de edad nga anak. Patay human mibangga ang gisakyang motorsiklo sa kasugat nga truck sa Initaw, Misamis Oriental. Nagluya nga Rizos Dolphin napadpad sa baybayon sa Hingoog City. Apan namatay kini paglabay sa pipila ka oras tungod sa daghang samad. Og cast sa May Ilonggo Girl nga sila Jillian Ward, Michael Seger, Yasser Marta ug Lian Valentin nakisadya sa Kapuso fans sa General Santos City. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao.